Patuloy na nagbibigay serbisyo, pag-asa at saya. GMA Regional TV, kapuso ng bawat Pilipino. Ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Mayong hapon, kinang inyong GMA Regional TV Balitang Bisdak. Ang bugtong kasaligan, kasandigan o kanangpan sa mga Bisaya. Ako si Bobby Nalsao. Nga maghatod sa labing dako og mga nagunang balita nga mahinungdanon sa Central ug Eastern Visayas. Ako si Alan Domingo. Ako si Cecil Kibod Castro, live sa GMA Complex sa Dakbayan sa Sugbo. Quarantine facility tukuron sa syudad sa may North Reclamation Area nga 80 milyones ka pesos ang budget. Tanang mall sa Talisay City sirado no sab sugod ugma. Sa mga masinupakon kayo sa curfew sa usa ka barangay sa syudad sa Sugbo, kinidangatan ninyo. Absolute lockdown gipatuman sa tanang mga bilangguan sa Region 7. Karong Miyerkules gikatagdang iapod-apod na ang libuan ka sinakong bugas humay sa kabaranggayan sa Cebu City. Exclusive perimeter fence disinfectant room alang sa responder sa Lapu-Lapu City tukuron og sakop sa Cebu City Mobile Group patay sa pagpamusil didto sa Talisay City. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Mga senior citizens o mga minor de edad dinhi sa Dakbayan Sugbo gidid-ana nga makalaag og makagawas gikan sa ilang mga panimay. Subay kini sa kamandoan nga iyas kagamhanan sa Dakbayan sa Sugbo. Tinguha sa kagamhanan nga malikay sila sa maong sakit. Ang detalye sa report ni Femari Dumabo. Sa giluwatan nga Executive Order 59 kon stay-at-home order ni Mayor Edgardo Labella kagahapon, naglatid nga tanang mga nag-edad og 65 anyos pataas og 17 anyos paubos. Gimanduan nga magpabilin sud lang silang tagsa-tagsa ka mga panimay tibuok adlaw. Way labot hinuon niini ang mga elected officials ug ang uban pang authorized government official ug ang mga tawo nga naghupot sa mga importanteng katungdanan sa pribadong sektor. Way labot usab niini ang mga senior citizen nga medical practitioner ug volunteer sa mga emergency response unit. There is already one confirmed COVID-19 case in the adjacent city of Mandaue and 11 individuals categorized as having severe acute respiratory infection SARI in the city of Cebu as of March 21, 2020. Whereas there is an urgent need to adopt additional mitigating and precautionary measures minors and senior citizens that we will be met along during the conduct of our mobile or patrol. They will be accosted accordingly and be brought home safe. Hinuon tugutan ang pag-exercise sa gawas sa balay o pagpalit og tambal kung wa na gyud masugo. Like executive order ang gihimo ni Labella pag-awhag sa mga pampubliko o pribadong kumpanya nga dili una patrabahoon ang mga senior citizen. Note private and public establishments. It is recognized that the senior citizens are the most vulnerable to COVID-19. Hence, public and private establishments within the jurisdiction of the city of Cebu are highly encouraged to restrain senior citizens, meaning 60 years old up, from coming to work during the entire duration of the COVID-19. Epektibo ang mga kamanduan sugod kagahapon sa udto hangtod na sa Abril 14 karon tuiga.
Uban ni Cleofer Lumayag, ako si Femery Dumabok, Balitang Bisdak. Quarantine facility nga gigihandad og 80 milyones ka pesos gisugda na paglihok sa dakbayan sa Sugbo samtang ka mga COVID frontliners sa Cebu City hatagan og dapit nga ilang kadangpan isip pagpanalipod sa ilang pamilya gikan sa posibleng pagtapot o pagtakod sa virus. Ania ang report. Bisan og wa pay natala nga kaso sa coronavirus disease, ang Cebu City apan nangandam na ang local government unit ug mas dako nga quarantine facility nga alang ni adtong posibleng magkasinati sa COVID-related disease. Dinhi sa North Reclamation Area sa dakbayan sa Sugbo kasamtangang gitrabaho ang luna nga tukuran sa quarantine facility nga giandam sa Cebu City simba kulang kung mograbe pa ang pagkatap sa coronavirus disease kon COVID-19. Usa ka story building apan lapad ang naasoing pasilidad nga maoy pahimutangan sa mga pasyente. Mula na't lang kuno ug napo kaadlaw ang pagtrabaho nini. 20 patient per room. Oh. Yan na sila gitawag mild room, na sila gitawag moderate room, and they have severe room. Ana no ang unsa ni division. Sa pikas bahin, nahingawa ang mga COVID frontliners sama sa mga doktor, nurses ug uban pa. Sa sitwasyon dili lang sa ilang kaugalingon kundi sa ilang pamilya. Mihangyo sila sa mayor nga mahatagan og dapit nga temporaryo nilang kadangpan samtang anaa pa ang hulga sa kagaw. Gisa nung usab kini ni Mayor Labella. We were able to acquire 2,000 personal protective equipment to our frontliners. They deserve the support and of course the protection that we could muster because they are there exposed to the health risk. Sa pikas bahin giklaro sa City Health Officer nga wa pa sila na-record nga COVID positive. Naahinon sila tulo ka mga specimen gikan sa Vicente Soto Memorial Medical Center nga gipadala sa RITM alang sa confirmatory test. Nga natay gikuha nga samples nga atong gipadala dito sa RITM unya nagkandak sa tag-testing diri sa Soto para mahibaw-an nato nga ang atong Soto nga testing og ang sa RITM would result the same. Giklaro ni Dr. Villa nga bugtong ang Department of Health lang ang otorisadong magpagawas og impormasyon. Busa awhag sa mga opisyal nga dili motuo sa mga social media post kay makamugna lang kini og panik. Kauban si Marlon Milgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Taliwa sa hulga sa coronavirus disease kung COVID-19, mas gipahigpitan pang lagda sa mga jail facilities. Dinhi sa atua, bisan mga jail personnel apektado sa mga patakaran. Si Nico Sereno sa report. Absolute lockdown kini ang giimplementar sa mga pasilidad ubos sa Bureau of Jail Management and Penology taliwa sa hulga sa COVID-19. Ang Mandaue City Jail pipila ka semana nang mikanselar sa ilang dalaw. Apan sukad ni atong Sabado, bisan ang tunol o paghatod og pagkaon alang sa mga persons deprived of liberty o PDL lakip na sab sa gikanselar. Higpit kini nga gibantayan aron way makasud nga mga carrier sa sakit o dili makatakod sa sulod. Lakip sa apektado sa order ang mga jail personnel nga sagad wa na mamauli sa ilang mga Pinoyanan ug stay-in na lang usab sa sulod. Na-divide may into two, na ay natagawas, na ay sa sulod. So, katong nasa sulod, dili pwede mo gawas. Ang katong natagawas, dili pwede mo sulod-sulod. Kaya once ka na matakban niya, napo, mag-lisod at control. Kaganiha, nagtigom ang warden ug huwes aron hisgutan ang proseso sa pagpakomit o pagdaog bagong PDL sa pasilidad. Kung imando gyud sa korte, ila kining respetoon apan dunay espesyal nga lugar nga pahimutangan sa bag-o nga inmate. Para mamonitor na mo na sila nga kana sila nga patches. So, example, ang mga bihan is every Monday. So, maybe in 2 weeks time, so pwede na naman sila i-mix it sa general population. Uban ni June Solon, Nico Sereno, Balitang Bisdak.
Padayon gihapong gihigpitan ang pagpatuman sa social distancing. Ingon man curfew sa dakbayan sa Talisay. Matod sa hepe sa Talisay City Police nga mipatuo ug mituman man sa curfew ang mga estudyante ug mga senior citizens. Apan sa pagpatuman sa social distancing, ubay-ubay gihapon ang wa mituman, ilabi na ang mga public utility vehicles. Maong kung adunay wala mituman sa social distancing sa mga sakyanan, mapugos gayud sila pagpakanaog sa mga pasahero. Will really understand that the executive order was issued for their own good, because that's a very effective way of preventing the spread of the virus. Lapu-Lapu City Disaster Risk Reduction and Management Office nangandam na aron pabili ng mayong panglawas sa ilang mga responders. Perimeter fence, disinfectant room, tukoron karong simanaha. Si Chelo Valiena sa exclusive report. Katong naka PPE. Ya mo sirit ang tubig. Ang tubig na anay say kanang disinfectant. Gamiton unya ang tukurong perimeter fence disinfectant room alang sa mga responders sa city disaster kung mabantayan man sila nga adunay mga sintoma sa COVID-19. Gitumong kini aron mapabiling himsog ug luwas ang mga responder gikan sa makatakod nga kagaw. Apan kung mahitabo nga takbuyan og flu tungod sa klase sa ilang trabaho, may giandam na siyang plano niini. Naa say kinahanglan dunay TV. Sila magluto-luto ra pod. Sila na mo luto, sila na tanan. Dunay TV, dunay internet, inana. Mura bag PUM. Apan giangkon ni Jill Banyasya, OIC sa DRRMO, nga nanginahanglan sa tabang ang mga responders sa dakbayan tungod kay mga job order personnel sila ug way mga benepisyo. Di usab makabasta-basta og gamit og pondo ang dakbayan sa ilang pondo aron lang ihatag isip mga benepisyo sa job order personnel. Maayo na lang nga nanghatag og mga bitamina ang Young Lawyers Association of Cebu nga makatabang alang sa ilang mga responder. Makapataos usab sa ilang kadasig nga mo serbisyo ang gihimo sa ubang pribadong sektor nga naghatod kanila og pagkaon. Ang ila gyud madawat sweldo ra. Og nanang kumasakit, covered sila sa city government ka funds. Uban ni Philip Patricio, Chelo Valiena, Balitang Bisdak. Aron pagdisiplina sa kabatanunan og bisa na sa mahamtong nga nagdumili og liban-liban sa pagtuman sa curfew. Pipila sa mga mulupyo sa Barangay Ermita ning Dakbayan Sugbo ang ipasiting on the air. Ang report ni Femery Tumabok. Nag-trending karon sa social media ang post ni Ermita Konsyal F. Pinta sa kuha nga hulagway sa katagi barangay nga nagdumili pagtahod sa curfew sa miaging semana. Sa iyang post, matod niya nga ang mga lalaki nga nagsakpang galaroy-laroy sa kadalanan nga way igong rason samtang ana ang curfew. Miani ang post og 2,500 ka mga shares ug kapin sa 600 ka mga reaction ug sagad sa mga comments nakadaig. Ang kagamhanan sa dakbayan sa Sugbo ni patuman og curfew sugod sa alas 8 sa gabi hangtod sa alas 5 sa kadlawon. Paglimit sa mga tao sa gawas, paglikay sa coronavirus. Giklaro ni Ermita Kapitan Mark Amiral nga usa lang kini sa ilang pamaagi sa pagdisiplina. Gani atol sa pagkuyog sa Balitang Bisdak sa ilang pagpatuman og curfew. Dunagi mga batanon ang gigukod og nasuta nga usa kanila taga silingang barangay. Wa na hinuon sila gipasit on the air, human na ngayo og pasaylo. Naman lagi usahay mga gahi kay go ba mga batanon ba. Nga usahay kami ray tan-aon. So mao to ang atong kapulisan, murag nainit na sad. That's mao tong gipahamtangan jud sila og sit on the air. So mga 3 or 4 mga disiplina kay bawo biya ka. Kung di sad nimo kuan yaga-yagaan naman tanin lamang gud. Yan mas sab. Asa may bato ni masunod? Sa iyo na matog. Social distancing ba? Ano ang social distancing? Ay, virus na makauyam na. Sige ha, kamar. Diha sa pag-roving sa mga opisyal sa barangay uban sa ilang mga tanod ug kapulisan. Unang gibisita ang Carbon Public Market pagsiguro nga nang hipos na ang namaligya pa sa 8 sa gabi. Gitugtan man ang mga vendor nga sa gibiligyaan ra mga tulog apan gipasidan-an gyud sila nga motuma sa social distancing.
So ikalasutso sa gabi ma'am kinahanglan manghipos na gyud sila. So dili siya ingon hipos nga sinhipos ma'am, ila lang tabunan ang ilang kuan ma'am, ilang mga panindat using trapal kay wala namang joy ka ng mobaligya. Kay once nga naay makita na mo ma'am, amo gyud na siya ipatawag na siya ma'am. Natay ma-rescue dadon na to sa barangay atong i-profiling then dadon sa station para natay pagahimuon nga murag seminar nila ba. At least makibaw sila unsa ni atong gihimo. Dili na siya ordinaryo nga para katong curfew operation sa katong wala pa ang COVID-19 nga murag simple lang atong problema. Samtang kining 24 ka mga molupyo sa barangay Tejero dakbayan sa Subo nga wa gyud dituman sa curfew sud na sa kaunom nga gabii. Gawas sa subling gipasabot kalabot sa sakit kadala sa COVID-19, ang gibaharan nga sa sunod nga di gihapon motahod sa curfew, palimpyuhon sila sa kanal isip community service. Uban ni Cleofer Lumayag, ako si Marie Dumabok, Balitang Bisdak. Miabot na sa 127 ka mga langyaw ang na-repatriate gikan sa Bohol sukad ni atong Marso 20. Matud pa ni Christopher Boncales sa Bohol Tourism Office, 23 ka mga laing mga langyawng turista ang nakabiya na sa probinsya karong adlaw. Sagad kanila mga Europeans nga naabtan dihang gipatuman na ang community quarantine sa Bohol ug sa ubang probinsya. Apan ang gitugutan lang nga makabiya mao kadtong adunay confirmed flights o kinahanglang makabiya sa Mactan Cebu International Airport sulod sa 24 oras. Kinahanglan nilang mapakita ang ilang passport, health clearance ug confirmed flight details sa Bohol Tourism Office alang sa validation. Pagtinaw ni Boncales nga ang biyahe alang lamang sa mga stranded foreign tourists kansang flights gi-arrange sa ilang mga embahada. Sa ilang pagbiyahe gikan sa Tagbilaran City paingon sa Tubigon, unom lang ka mga pasahero ang sakay sa sakyanan. Nakamas ang mga langyaw, gikuha ang ilang body temperature ug tag-usa ka metros ang ilang distansya sulod sa barko paingon din sa Cebu. Gusto makasiguro ang Mandawi City Hall nga dili maggalisod og commute padong og pauli sa trabaho ang mga health personnel ug mga frontliner nining gubat karon batok sa COVID-19. Mao nga kadaghanan sa mga ospital may gidatanyag nga service vehicles alang kanila. Ang report ni Nico Serino. Nakigmeeting kaganiha si Mayor Jonas Cortez sa mga health officials, lakip na ang mga administrator sa mga ospital sa Mandawi City. Nasabutan ang hugot nga koordinasyon ug pagtinabangay sa mga private o government hospitals sa Dakbayan. Kiniaron sa pag-address kung ugaling mudaghan gyud ang kaso sa COVID-19. Usa ni ini pananglitan kung magkuwang na ang mga ekipo ug mga tambal nga ihatag sa mga pasyente. Coordination sa hospitals nga we don't want nga ang nahitabo sa Metro Manila mga hospitals nga nag-iya-iyahay na lang no to pag-source sa ilang mga tambal, mga PPEs, mga face mask. Usa sa natuki ang gihimo sa pipila ka mga ospital pag-provide og shuttle service alang sa ilang mga staff ug health personnel. May nadawat nga report ang City Hall nga duna kunoy pipila ka frontliners nga nagkalisod bisan sa pagsakay sa public transport. Uwa pa sakyas taxi. Hadlok ang driver. Mag-provide na lang sad og sakyanan. Nanawagan ang mayor, unta likayan ang diskriminasyon labi na sa mga frontliners ning gubat sa COVID-19. We have to consider nga kanli sila nagsakripisyo para natong tanan. Laing sugyot nga natuki kaganiha ang plano nga paggamit og indelible ink sa tudlo sa mga persons under monitoring. Himuon kini aron masiguro nga di sila manggawas ug daling masakpan kun dunay muikyas. Once mabutangan ka, bote pasabot nga 14 days ka nga di ka gawas. So mao ni atong usa sa suggestion. Yes, nga home quarantine ka so balik ka gyud sa bahay. Uban ni June Solon, Nico Sereno, Balitang Bisdak. Usa ka pulis ang patay human na pusila sa wa mailhing mamumuno sa barangay Dumlong, Dakbayan sa Talisay niadtong weekend. Si Lian Singkulan sa report. Nailhan ang biktima nga si Police Corporal Marlon Belieres o litaw nga taga-barangay Dumlog. Si Belieres na assign sa Mobile Patrol Group sa CCPO. Matud pa nga niadtong higayuna, nagsakay si Belieres sa iyang motorsiklo dihang gipusil sa wa pa mailhing suspect. As far as identification of the suspect is concerned, since naka full-faced mask ang suspect, it's difficult to identify.
Gidugang ni Police Major Pilare nga duha ka anggulo ang ilang gitutukan karon, love triangle ug personal grudge. We found out that he has several relationships. And we found something very interesting in one of those relationships. Ilang sutaon ang kuha sa mga CCTV duol sa dapit aron makatabang sa ilang dugang investigasyon. Samtang usa-usab ang nakala sa gipahigayong buy-bust operation sa mga sakop sa Provincial Intelligence Branch. Nahitabo kini kaganihang buntag sa Barangay San Isidro, Dakbayan sa Talisay. Giingong misukol ang high-value individual nga si Buen Chong sa mga otoridad. Uban ni Renante Quiñones, Lian Singkulan, Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Dakbayan sa Talisay mo epekto na ugma ang closure sa tanang mga malls apan nanay pipila ka mga party sa mall ang exempted. Ug unsa kini atong siren pinagi sa live update ni Lian Singkulan. Lian. Bob, kaganihang buntag nagpatawag og tigom si Mayor Samsam Gulyas uban ang mga mall owners kini aron kay sugutan ang pagsira o temporaryong pagsira una sa mga mall sa Dakbayan. Gihisgutan kaganiha atol sa panagtigom ang mga guidelines alang sa temporary closure sa mga mall sa Dakbayan. Matod sa mayor nga ni Uyon og misuporta ang mga mall owners sa awhag sa syudad kalabot niini nga magsugod ugma isip kabahin sa pagbatok sa hulga sa COVID-19. Actually, we were following we were waiting for an order from the province. We saw to it that it is needed at this moment already. Apan exempted sa maong direktiba ang mga supermarkets, hardware, pharmacy ug mga bangko ingon man money remittances nga anaa sulod sa establishmento. Exempted usab ang mga restaurant apan kinahanglan nga take-out transactions ra. Samtang sa usa ka dakong mall sa Dakbayan daghan gihapon ang mga mamalitay. Nagpanon sila sa pagpalit sa ilang mga basic needs sa supermarket apan wala kaayoy tawo sa ubang parte sama sa department store. Samtang Bob, nagdepende ra usab sa closing hours sa mga malls kadtong exempted nga mga establishmento. Bob? Thank you so much, Lian Singkulan, sa imong live report. Arsobispo sa Sugbo miumol sa komitiba aron pagpangandam sa epekto sa coronavirus disease 2019. Karong hapon nagtigom ang kaparian nga gitudlo sa Arsobispo uban ang sektor sa mga negosyante. Si Nico Sereno sa exclusive report. Duha ka Vicar General, mga chairman sa Commission on Service, Relief and Rehabilitation Unit, Archdiocesan Chancellor ug ubang mga kaparian ug business sector mitambong sa ikaduhang tigom karon. Tulo ka mga butang ang ilang nauyunan nga himuon. Una, pag-abag sa Department of Health sa ilang kampanya kung unsaon paglikay sa COVID-19. Ikaduha, ang pagpasiugda ug food relief program alang sa mga nanginahanglan. Samtang ang ikatulo, ang pagpangita nila og auxiliary quarantine area kung mahitabo mang magkuwang ang mga quarantine area nga giandam sa Department of Health. Then we can actually help more people kay karon di pa manguta kay bag unsa ka dak-on ang problema nga atong giatubang, so nangandam na sa tag initial nga provisions, no. Sa pagkakaron, duna na misaad nga mga negosyante nga moabag unya sa food relief operation sa simbahan. Nauyunan sa komitiba nganlan nila kini og buhat sa kaluoy ni Teofilo Camomot program. For the pan of the crisis, we look up to him as our model, no, nga musunod ta sa iyang kasing-kasing atong ablihan alang sa pagtabang sa labing nanginahanglan. Uban ni Philip Patricio, Nico Sereno, Balitang Bisdak. Ning pagdeklarar na sa Pag-asa nga panahon na sa ting-init, mas nidoble pa ang problema sa ato ang mga taga-Dakbayan sa Sugbo tungod sa kalisod sa coronavirus disease kung magnihit pagayod ang supply sa tubig. Ano ang dugang detalye sa report ni Femery Dumabo. Naabtan sa Balitang Bisdak kining galinya nga mga molupyo sa Neville sa Barangay Busay aron makasaod og tubig.
Bisubay hinuon sila sa social distancing og lakip sa gilinya kining ilang mga baril o galon aron mapasaluran og tubig gikan nining water tanker sa Metro Cebu Water District. Usa sa galinya miingon nga tulo na kabuwan nga wa sila'y agas sa tubig ug kaduha lang sa usa ka semana sila mahatag og tubig sa MCWD. Na way tubig, wa pa tayo palit bugas kay sige mang kanang sana coronavirus sana. Oo. Manang pait dubli problema o in town. Tubig, walay kuan. Di mo agas ang MC. Karon nga ting-init na, nalantawan ang daan ni Roel Ismi sa MCWD nga mas daghan pang tagadakbayan sa Subo nga magpahatod unya og tubig. Hinungdan nga nangandam na usab ang MCWD. Kini tibok busay kanan Kapila mo kami balik, sir? karon kaduha mi karon dire nya adto sa mis babawsad. Giangkon sa kadagkuan sa MCWD nga nagkaminos ang ilang produksyon sa tubig. Nangandam na hinon sila ni ini sama sa pagpakig-partner sa mga private water utilities nga makahatod og 20 ka truck sa tubig sa mga apektadong dapit sa dakbayan sa Sugbo. Laing 20 usab ka truck sa tubig nga ihatod sa mihanang bahin sa lalawigan sa Sugbo. Matag truck adunay 1,000 liters nga tubig. Kanang renting 20 trucks and we're buying tank na tag 1,000 liters. 20 sa MCWD, 20 sad sa Cebu City. Butangan na tong tubig and we'll go around giving water sa atong mga katawhan. O bani Cleofer Lumayag, ako si Marie Dumabok, Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Tungod sa kagahi og ulos sa mga drivers sa mga public transportation sa pagtuman sa social distancing, posibleng ipadakop sila ni Cebu City Mayor Edgardo Labilla. Samtang gipasalig sa mayor nga maapuran kadto mga underprivileged nga mga lumulupyo sa dakbayan ning 100,000 kasakong bugas nga gipalit sa dakbayan. Ani ang report. Mas istriktong pagpatuman sa protocol batok sa COVID-19 ang ibando ni Mayor Edgardo Labilla. Kung dili madalas hangyo, ipaaresto gyud aron magmatngon ang mga driver sa pagtuman sa social distancing. Kini nunod sa obserbasyon nga wa gyud motuo ang mga tao sa 1 meter apart protocol. Maximum tolerance, pero kung di gyud mo patuo, then of course we will impose the necessary sanctions under the law. Hinon, nagkasabot ang mayor sa sitwasyon sa panginabuhi sa mga drivers apan. Gikinahanglan nga mapatuman ang lagda alang sa kaayuhan sa tanan. Apil ang mga drivers ug tanang maapektuhan ang kita tungod sa gipatuman nga general community quarantine ang magkadawat og bugas gikan sa dakbayan. Apan gipasabot ni Konsehal Raymond Garcia nga dili tanan sa barangay ang makadawat sanglit kadturang mga apektado ang kita. Gikatakdang ipang-apod-apod karong Miyerkules ang mga bugas sa tag 25 kilos kada benepisyaryo. We are going to prioritize those who were displaced because wala na mga trabaho and the poorest of the poor. That is why we have a profiling first before we give the sacks of rice. We'll make it a point that politics should never be a factor because this is a problem that is common to all of us. Kauban si Marlon Mirgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Lapu-Lapu City Health Office nagdaginot karon sa paggamit sa pundo nilang alkohol. Sugod karong adlaw inay alkohol ang ilang ilimpyo sa mga kamot sa manod sa batan. Giputangan og hugasanan sa kamot ang gawas sa City Health Office ug sabon. Gipasabot ni Dr. Agnes Cecil Realisa, City Health Officer sa Lapu-Lapu City, nga mas maayong tubig ug sabon na lang ang gamiton aron maggamit sa ilang mga laboratory ang alkohol. Sa pagkakaroon na doon ay 360 ka mga persons under monitoring ang dakbayan, samtang 7 ang influenza-like infection. Samtang gikuha ni Dr. Joel Semblante, ang hepe sa Santa Rosa Hospital, ang mga personal protective equipment aron maggamit kung doon na may mga kaso sa COVID-19 sa isla. In that way, ang alcohol namo nga which is kanang to be used sa among laboratory, ma-preserve
panamo. So gawa sa mga tao but still na sila ay atong ipatuman nga disinfectants o katong monitor sa ilahang temperature ug mga signs and symptoms nga related sa COVID. Sama sa Cebu, gipatuman usab dito sa Bohol ang 24-hour curfew alang sa mga senior citizens nga nag-edad sa 65 anyos pataas o mga minors 17 anyos paubos. Kinihuman dipirmahan ni Bohol Provincial Governor Arthur Yap ang Executive Order No. 16 o ang 24-hour curfew alang sa mga idaran ug mga minor de edad kagahapon. Ang gitugutan lang nga makagawas mao kadtong may gikinahanglang medikal. Gipatuman ang maong kamanduan sa mga barangay officials ug law enforcement agency. Ang ID nga dad-on sa mga mugawas sa balay kinahanglan nga adunay napatik nga birth date. Pamaagi kini aron mapugnan ang pagkuyanap sa COVID-19 virus. Ang Bohol gipaubos sa community quarantine hangtod Abril 12. Ang direktiba ni Governor Yap subay sa kamanduan ni Office of the Presidential Assistant for the Visayas, Secretary Michael Lloyd Dino, nga ang mga LGU magpatuman og hour curfew alang sa mga 65-year-old pataas ug sa mga minors. Mga buhatan sa kagamanan, gihangyo ni Cebu City Mayor Edgardo Labilla sa pagpahigayon og online transaction na inay bukas ang ilang mga opisina sa katawhan. Gipadadana og suwat sa mayor ang GSIS, SSS, NBI, BIR, PhilHealth, Pag-ibig o ang tanang mga ahensya nga naghugop din maghugop ang mga tao. Samtang mimando usab ang mayor sa mga supermarkets o ubang mga sabsamento nga exempted sa closure nga mubutang og lingkuranan sa mga tao nga magbarug kay nagtuman sa social distancing. May pagawas usab og kamanduan sila Lapu City Mayor Junard Ahong Chan nga nagpatuman sa curfew alang sa mga minoridad o sa mga senior citizen nga nag-edad sa 65 pataas. Samtang laing kamanduan usab sa mayor gipagawas alang sa mga locator sa Mactan Export Processing Zone kun MEPS. Usa nini ang pagpadayon sa trabaho sa mga locator sa MEPS apan sa kondisyon nga siguro doong luwas ang mga empleyado labi na kung nagpuyo sila sa gawas sa dakbayan. Apan kung mahitabo mang pilion sa mga locator ang pagpahunong una silang operasyon, gikinahanglan nga awahing mapiktuhan nini ang mga kawani nga nagpuyo sa dakbayan sa Lapu-Lapu. In the event that a reduction of workforce is to be implemented, employees residing in Lapu-Lapu City should, as much as possible, be the last to be laid off. Gipaimbestigahan ni Cebu City Mayor Edgardo Labella ang kapitan nga giingong nag-inom sa gawas sa ilang panimay panahon sa kadlawon. Taliwa kini sa gipatuman nga 24-hour curfew sa Cebu City isip preventive measure batok sa COVID-19. Matud sa mayor, ang amahan sa barangay ang angayang mopasunod sa ilang mga tao sa pagtuman sa balaod. Kung mapamatud-an nga sad-an ang maong kapitan, mag-atubang kini og kaso. Wala una nganli ang maong opisyal sa barangay hangtod makuha ang iyang habig. Pangulo sa Kapulisan sa Lalawigan mibahad sa mga malapason sa lagda nga gipatuman nga tinudon gyud nila ang paggukod labi na sa mga barangay officials nga magpabadlong. Duha ka mga barangay captain sa lungsod sa Dumanhog nadakpan sa tigbakayan bisan pa man sa higpit nga kapanuan nga gidili. Ang ingon nini nga kalingawan labi na karon nga hugot nga gipatuman ang mga protokol paglikay sa COVID-19. Ano ang report? Sunod-sunod nga nadakpan sa Tigbakayan ang duha ka mga kapitan didto sa lungsod sa Dumanhog sa managlahing operasyon sa kapulisan. Unang nadakpan si Kapitan Angeles Sanoy Cabases, 42 anyos sa barangay Kanguha. Samtang nasikop sab sa laing operasyon si Kapitan Ruel Cuevas sa barangay Kabatbatan. Ato ni siyang pasakaan o kaso sa Presidential Decree 1602. Dunya ato kuning pangitaan sa executive order sa atong gobernador ug sa atoang mayor. Suma ni Police Colonel Roderick Mariano sa Cebu Provincial Police Office nga higpit ang ilang pagdili sa Tigbakay ug labaw na alang sa mga opisyal sa barangay kinsa may sumbanan sa Katawhan. They are thinking na sa busy na rin ng mga kapulisan natin, they will not be arrested or apprehended dahil nga malayo, but we have our citizens na talagang they are concerned also because of dito sa COVID natin na problema.
Naapil sa executive order sa gobernador ang tanang matang sa sugal nga dunay daghang mga tao nga kabahin sa 24-hour curfew isip pagpalig-on sa lakang batok sa COVID-19. Sa pikas bahin, hapsay ra ang implementasyon sa curfew sa kanungsuran sa Sugbo. Doon ay mga masinupakon apan gipatuman ang maximum tolerance. Apan kung magmagahi ang mga taong badlungon, ibutang sila sa angayan nilang kabutangan. Ang mga ginikanan sa mga minor de edad mausay papanubagon kung dili gyud mupatuo. Ang kailangan dito yung pagkakaisa natin lahat. Kaya nakikiusap kami na sumunod tayo. Kauban si Marlon Melgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Nihit o wala na gyoy mapalit nga disinfectant sa mga tindahan apan ni ay grupo sa kabatanunan nga naghimo og kinaugalingong disinfectant. Kinailang ipanghatag sa mga residente sa ilang barangay diha sa Guadalupe ning dakbayan sa Sugbo. Ano yung report? Sila masakop sa sangguniang kabataan sa Guadalupe nga nakamugna og inato nga COVID disinfectant. Sa kanihit karon sa alkohol o kaning mga commercial nga disinfectant ang kabatanunan sa barangay Guadalupe, nihimo sila kinaugalingon or inato nga COVID-19 disinfectant. Okay ma'am, sa may mga composition ini? It is made of water, sir, and then chlorine. And then we also made up of bottles so that we can distribute it some of the youths in Guadalupe. Chlorine ug tubig lang nga base sa sukod ang ilang paghimo sa disinfectant. Gigugol nila ang ilang panahon sa pagpakabana sa katawhan. Gawa sa mga disinfectant, nagputos-usab silang mga goodies. Apil na ang hygiene kit nga naay sulod nga tissue paper, sabon ug vitamin C. Ihatag kini sa mga labing kabus. Bugas, napod may mga sardines pod, mga gatas, and at the same time, napod may gi-provide nga tissue, vitamins, and then ang amuang kanang sabon. Samtang ipangandaman usab sa barangay ang posibleng pagpatuman sa lockdown. Gi-alerto kanunay ang mga barangay staff sa posibleng mga panghitabo nunod sa COVID-19. Karon sa konseho sa barangay, naghimo mig meeting, nagsabot mig unsa gay ang aing buhaton. Wala mi magtan-aw sa karon. So maabot nga si Bako og nagmag-lockdown nga maandami. Kauban si Marlon Melgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Taliwan nining hulgas nga dala sa coronavirus disease pabiling giawhag sa mga health officials ang katawhan himuon yun tanan ang mga precautionary measures aron kalikayan ang sakit sama sa kanunay nga paghugas o disinfect sa kamot dili paghikap sa naong o pagpatuman yun o sa social distancing. Labing mahinungdanon usab ini ang pagsiguro nga mapabilin gayud ang piskay nga himsog nga panglawas, intake sa mga sustansyadong pagkaon, pag-ehersisyo ug pagbaton sa insaktong tulog aron dili daling mataktan sa maong sakit. Stay at home o pagpundo lang yun sabay ang awhag yun sa mga otoridad aron di kuyaw ang matakbuyan ning COVID-19. Ang aron usab mas masayod kabahin sa maong pandemic padayon lang nunti ang daghang mga informasyon o mga kasayuran dinhi sa Sugbo sa Central ug Eastern Visayas. Magpabilin among paghatod sa serbisyong tinudanay tungod kay ang local news matters. Daghang salamat sa mga kapuso nato. Apil lang na sa gawas sa nasod nga nakisayod sa mga dagko ug mga nagunang balita sa rehiyon. Ako si Alan Domingo. Ugi ka namong tanan dinhi sa Central ug Eastern Visayas. Ako si Cecil Kibod Castro. Kini inyong GMA Regional TV Balitang Bisdak. Kung di nang inyong balita ang among balita tungod kay matag lokal nga balita, mahinungdanon. Ako si Bobby Nalsaro. Mayong hapon mga kapuso. Stay at home.